Bisan pa ug makasulti ko sa tanang pinulungan sa mga tao ug sa mga anghel. Pero kung wala ko'y gumamurara ko ug nagbagting nga kampana o sa baka ayo nga simbal. Bisan pa ug makapanag ako, nasabtan ako ang tanang sekreto, ug naan ako ang tanang kahibalo, ug pagtuo nga makapabalhin gani og bukid. Kung wala ko'y gugma, wala gyud ni pulos, ug bisan pa ug gihatag nako ang tanan na akong kaptangan, o ipasunog nako akong lawas. Pero wala ko'y gugma, wala gihapon ko'y mapala. Sa tanan mo salig sa tanan, puno sa paglaom, ug mula hutay hangtod sa katapusan. Ang mga propesiya mahumanra, ang abilidad sa pagsulti ug laing pinulungan mo hunong raw. Ang kahibalo mawala ra, kay ang atong nahibaluan karon dili pa man perpekto. Pero inigabot sa perpekto, ang dili perpekto mawala na. Ang gugma mapailubon, lugma loloyon, dili siya suyaon, dili garboso o hambogero, dili bastos, dili hakog, dili dali masuko, ug wala siya'y gitago nga dautan batok sa uban. Ang gugma dili malipay kung naay dautan, nung nalipay siya sa kamatuoran. Moantos siya sa tanan, mosalig sa tanan, puno sa paglaom, ug mula hutay hangtod sa katapusan. Busa kining tulo ang magpabilin, ang paglaom ug ang gugma. Pero sa tanan, ang labing importante gyud mao ang gugma. Kini nga mga pulong kanunay nga makapahinumdum ka nato kun sa gayod ang kinahan